diri na ko naibutang kiray para dili gyud makitaan sa abal. Oh, ako agata diri ra pud ako sa kanto. Hoy, nagunsa mo? Kita man siguro ka, nagpuspuro palito. Dungol gyud. Ay, gani di ay no. Pero pwede mo apel? Nge, padulong gani ka mo eskwela. Malit na jud ka karon. Eskwela na dito kaw. Unsa nga na sa diha o nag-uniform ba na si Kiray be? Di na mi eskwela? Wa may klase, basta ang blackboard. Be. Giduguya teacher, mo nang eskwela na dito kay naa mo klase. Ah, di ra ko musod oy, maapil ra ko sa inyo. Ay, mamugos jud o. Unsaon man nato na siya? Ani-anion na lang. Unsa man, unsa man? Sige, apil. Sige, sige. Unya, magunsa man ko. Siyempre, ikaw abal kay bago magkang abot. Og yod, dili ba ya unta ka na mo apilon? Alikod na. Pero sige, sige, ako na rin abal. Puspuro, palito, pito. Gianak sa insik, walo. Di na ko naibutang kiray, diri na ko naibutang. Ako diri lang ako agata. Gunitan lang nako. Titikas man na kiray. Ayaw saba. Kay kauban man ta. Wow, pangitao na nako. Be, asa man to inyo ang ani be mo hagata asa man. Kinino? Pangitaa dira, ikaw ba ya abal? Pangita, kung kakita ka. Ah, makita na gyapon ako ni. Muni mo kiray ba ka klaro kayong buslot oh. Oh, daara, oh, klaro kay kiray. Di ara. Ngi, gigunitan, dili man na pwede kiray. Ay pagbaot, igo ra ka ni apel. Oh, ako pangitaa oh. Nasa imong kamot agata. Wala, diara. Ah, teka sana ninyo oy. Sige, mutalikod na lang ko. Ray, na ako'y plano ba? Inigkanta ni Susan, maghawa na ta. Sige. Puspuro, palito, pito. Gianak sa insik, walo. Ba! Ha? Asa man to sila? Natagbog pangita oh. Gihati ko na ko nila. Ha, si Ate Susan wala na kadula.